Guys, good morning guys. Mula ka na mo guys kay mangita mi og boxer ni Gian kay niana siya nagisi na kuno yung mga boxer nya Bernes man ron. Among pangitaan basig na ay mapalit ba boxer. Pangsapaw niya siyang pantalon pag miskwila kay di mo siya ganag di mo diretsura mag-brief then mag pantalon gusto mag-boxer man siya mo na yung boxer. Pilasan man siya di sa magsapaw boxer. Mangita mi basig na ay mapalit ron guys kay Bernes. Ako sa nakaporma na oh. Mingon gani guys sa Mulakaw, matik na oh. Formado. Wah, mo koy si kasuhon. Mo koy batang gamay. Kagalingan na may. Formado. Oh, formado. May mga sinina guys, mga inana na kay di na masakto ng mga dagko. Ang may kay katong mga dagko sinina wala mo ipanghatag. Katon na tong buntis pa siya nambok. Nabat na basa. Short na lang may pangitaon guys. Basa lagi na bi. Di na basa oy. Ito ni. Bao. Basa na. Man, mura lagi basa o. Tanaw ko no. Di man, mura sag basa bitaw di man basa. Mingon na nakahita na. Hi guys, nandiyan buntang ninyong tanan. Wala kami karon guys kay pangita namin sa ganung boxer kay yung mga boxer pang sapaw din sa nagagisi. Inalan man sa magsapaw boxer kay pilasan man ang medyo magsapaw. Para paraan lang sa iso, nangalkal sa mga short na pay murag masakto, so utol lang sa kay wala. Ngita pa sa kayo masakto. Ito pa man yun. Luwag pa man. Mangita lang talaga eh. Saon man. Kayo katong mas log-log anta kaya ra magtahi ba di ma. Kayo okay ray kaya guys, meno kayo okay kay tag kon ra man tag 20 ra tag 30, 50. Adto ka sa mall nimo sa kalibo gamay ra kayo. Pila ra ka buok. Aras kayo but imo 500 pit daghana. Malag ang soto kayo kaya gitsura branded man. Tara na, sige lang mo kadag ngisi. Na ba? Lakaw sa mi guys. Mangita sa mig boxer kay Berneson guys na siguro yung mga nagamaligya ron. Kay hangyon taon siya na pa palitin taon ko kay puro nabuslot ako mga boxer. Ang uban luwag na kuno garter loy laman pod. Naginusara ra ba. Tara. Manglakaw sa mi ma. Mama Dias. Ang sarado dito ma. Init. Grabing kainit pagkato ang panahon. Manglakaw sa mi guys, manglakaw sa ta guys, subanta sa mga kuan. Lakaw. Sakay na bukog motor pero hinay-hinay rami guys. Pero di man hinoon kadyo tagtag guys, palto man siya. Hinay-hinay rami kuan. Sayagan. Hinay-hinay ra guys, kay gusto mo kumusakay guys, hinay-hinay ra. Buwang. Di naman ta magtabi magdagan kay duhag kamera. Narabatin mo reklamo nga. Duhag kuno aga ng kuan. Kamera bitaw tinuod bitaw nga sakit sa mataw kanang mutanaw tas kanang labi na kanang anas TV mo tanawon jag kamera luhag. Sakit sa mata. Murag kuan makalipong mao nang makasabot ra focus kanang uban nga moingon nga luhag ka kanang kamera. Nakita laman ta dito guys. Sa amo ang lungsod. Yan na painahinay ra mi kuan guys dagan. Mura ra nagbaklay pero di man yun pud kaadyo luhag. Okay. Painahinay ra man mi kuan. Dagan. Siguro ko ano magbukod magajud. Ngita lang magajud discretion nimo pang mga driver ba. Nagidalig man, maaglit man og siradan daning kalsada. Muna mga disgrasya. Mga driver uban ba nga pasaway. Napinas kaning na driver dari nga nakakulor green. Hoy, driver sweet lover nito, pinahinay-hinay lang pero siguro ah. Hinay mo kaya na pinahinay na kusog. Oh, hinay-hinay. Hinay na. Kana lang upat kay gagmay maguban. Gagmay na. Mika tas lain. Ilan hindi mo ganun nila.
Short, boxer short, may jahang gusto. Tapos yung pantalon ba na ispilahan. Nakapalit na may guys, so patkabuok. Amang tang unamon. Kagmay naman itong uban, mananaw may dari suban. Naaba. Kira dia. Pinta kaya po. Kana pa. Ha? Kana. Minit-minit kilo. Ano ito? Ginjang pawe? Di man mainat. Kanang mainit, kidakar ba ito siya pa? Pare sa tang gipalit das ni Agi ba? Kana. Buwak man mo kung baji. May ito to ni buwak ka dyan ng buwak ka na nga na rice stripe. Gahi o. Kana. Kato di ay. Gagmay mangyapon. Gagmay. Luisi na sila pananganta. Gana tagkan. Ketawa ke Amerikano. Oh, wa kunoy barya. Kadro. May nang dalawang bagtis kantang-kantang patay ba? Di kay init na kay lingkuranan be. Nalingaw ra ko guys ba nangarana. Nakinumdum ko sa paborito ni tatay na kanta ba. Finally. Kalo oy silang duha. Asa gina music pag ibutaw. Ano sila natubangan? Finally, paboritong nanay ni tatay yung mga kanta. Yeah guys, nakapalit naman ni sa muang tojo dari nga kanigyan boxer short. Muli na ni. Grabe ka dyan inita sa natanan. A few moments later. Hi guys, maadjong adlaw ni jong tanan ako na po ni Jijin Burst. Karon guys Sabado na nasigiyan. Mula ko si Jam ato na siya kuan. Si Mala kaya gijahang kuan panaad. Gijang ato dito. Mga tanom day guys to agi pang naob ni Junjun dito kay gijang ipang bisbisan. Anong ginawa? Ipamisbisan man ni Ja. Tama. Grabing inita na. Isa sa June takagi aron di ka maabtaginit, di grabing kainit magpila-pila ra ba nagsaka dito taas. Pangit. Pangit nagbubilangkad man ka diha pangit. Init pangit talimuot. Kitiw-kitiw man imo ang iko. Kala ko nakagarong di ka kadyo maabtaginit. Init ra ba kadyo dito. Nasgiyan guys. Lagi dyan gi-order sa Shopee nga si Nina. Nga kuan ra pila tomato 60. Nangay kasi mo ang gisuot. Pagamping dito si mo ang lakaw. Lagi pa da ni Lola na sobre. Pagamping si mo ang lakaw ha. Ajog sa kay gabala-bala tricycle race sakji ha.
Kay ang balabal kusog na magpadagan. Nakasakay na may series ni ngunong. Hi guys, tanas gian guys, nakasakay na sa kanang series sa Magili-ili. Pagkatantad nakasakay na siya. Nja, nagdingan guys dyan kanang kuan. Saging da. Manimot guys. Gahapon kaya naman nagikilaw-kilaw nga kanang nahilaw, kila may pud kanon nga kanang nilaw na siya. Nja, nagdingan si Jun naran na siyang ka kuan, naran na siyang ka umuk mong isnak ta guys. Ugo guys kay naglimpyo ko sa taas. Nagkuha na siya sa taas kay basig ugma magkuha na siya, magpantay na. Aduhan ako kabuan kapindaris ka na naisilong, pwede na siguro kumusakas ka ng naita. Tuwa na just gian guys na kuhan siya naging gi kuha na ho. Gihanjo. Sa gabi de ay diha da siya gi sumbong na ho, gikulbaan lamang puko. Kay isa kong ipatanaw sa isang messenger ba. Na siya gisumbong na ho guys nga naibaji nga magsigig kuha ni siya, magsigig chat, magsigig ka ng nai maingon nga. Librehon ko nung siya ka ng nai kaon sa gawas. Ningan siya na ho kanang unsa kuno ijang buhaton kay magsagi lagi kuno chat-chat katong naay baji man pud siya gusto kanang sila rang duha. Gusto man niya og kanang mga sila sa gawas kauban nagijahang mga friend. Jadi man pud gusto ang katong baji kay gusto man ag baji nga sila ra kunong duha. Isa kong gipakita sa kanang naay baji ja. Guwapa ra ba? Ganan kong giyan ba kay kanang open si ja ug unsay mga kwan ija nang isumbong na ijang istorya na ba. Di para saban nga mawaw sila mo istorya sa ilahang mama. Sige yan kay di open ra si ja na guys. Gabi na napod siya gisum. Jagi ja laging problema, ijang isumbong na kana laging naibaji nga magsige lagi kuno chat ni ja. Abi ko unsay ija hang isulti na kini mo siya nga na kuno siya isulti na gikulbaan lamang po ko unsay ijang isulti. Mo da ito nag-open si ja na nga nalay kuno ibaji nga siya chat ni ja nga. Legit siya ganahan guys. Gusto ni ja nga daghan sila di siya musugot og sila rang duha. Sakto man pud na kay karong panahon na ba ja uso na ba ja ro kanang nay inggit-inggit ba basig napay laing ningangay datong bajihan ja. Makitan nga sigiyan kauban ja simba ko nga nagkainggitan sigiyan bay nga na mo nang mahaglok po ko sakto putong gibuhat ni giyan nga was siya musugot nga mga on sila sa gawas nangutana ra siya na og kanang unsa kunoy isang buhaton kay agbaji di lagi kuno siya linan murag maguwang pa man siguro to ni isang bajiha kay murag matured man ni jag gitsura pero gwapa hinuon sakto po siyang gibuhat nga di siya basta-basta mo sugutog na yung mga ingana ba kaya panahon karon wata kay baw mura to guys harapod mong gisiran ba sa problema ni Gian kay na problema lagi siya kay mo na yang ikabili ba ni Gian guys kay open siya kadyo na di siya mauwaw ba na may ubang bata nga mauwaw sila mo open sa ilahang ginikanan pero si Gian lahi open ra siya kadyo na guys di siya mauwaw ang gingnan nga respetary lamang gud kay mga nabitaw mo di siya guys kay hindi ko nog ma-issue basin ko nog na ko na makakita nga tagailang eskwelahan nga nangaon sila nga na siya kauban nga baji mahaglag siya karang na maisyuhan mo nang di kuno siya mo nang ijang balibara nang ingnan nga balibari laman og kanang kuan insakto ko diya kunong gikuan balibara nang adyo siya nahag advice kung saan kuno ni siya pag-istorya tong baji nga sige chat ni siya kay maratog ang lang karong adlaw guys kay na may nagsinso di man ta magdungog nga makita-kita na naman kita sa sunod na mga vlog guys. Salamat sa permit pagtanaw ninyo sa mga vlog. God bless ninyong tanan guys. Bye bye.